Samtang ang Facebook page ni Beato Pedro Calungsod nga gigama sa mga kabatanunan sa Archdiocese sa Sugbo niabot na og kapin sa 1,000 ka likes. Mga pag-ampo ngadto kang Beato Pedro Calungsod mamahimong i-post sa mong page. Si Karina Sotilla sa report. Dinhi sa Youth Links Training Center gigama ang Facebook page nga Barkada ni Pedro o sa ka-online page alang sa mga gustong makaila sa ikaduhang santos nga Pinoy, si Beato Pedro Calungsod. Sa di pa ang iyang canonization sa Oktubre 21, buot sa pundok sa mga kabatanunan sa Archdiocese sa Sugbo nga mailhan sa tanan ang patron sa kabataan. May kapin sa 1,100 ka-likes na ang maong page. Cover photo ini ang entry nga nakadaog sa gipahigayong poster making contest og profile pic gikan sa charcoal nga hulagway sab niya. Napuno na kini sa mga post sa pag-ampo ug gidasig ang publiko pagbutang sab sa ilang pag-ampo dinhi. If ever mo post ka og prayer nya i-like niya, it means daghan nag-pray nimo. Mag-pray siya ana. And usapa sad, if mo post ka og prayer diha, amon siyang i-print, then every Friday 6 PM amon ang misahan. Malao mo ng Commission on Youth sa Archdiocese sa Sugbo nga pinaagi sa ilang pagsulod online, mas lapad ug daghang batanon pa ang ilang makabot nga mamahimong deboto ni Beato Pedro Calungsod, ang santos alang sa kabataan. Karina Sotilla, ABS-CBN News.